everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan, Oh, hapit na maraga ang eroplano. Naginuktok man ka. Gimingaw na kundaan sa kumako. Oh, mao ba, Herbert? Unya, gusto kang muuli dayon? Di na ko mauli, Ara. Unsa? Kung nasa ko idagsa, ato na lang ko magpakatapos sa akong kinabuhi. Herbert, Mao ka ng tinod. are you sure? So ayan ko lang. Kaya ba nimo? Unya, ang pinanggap mong manghut. Kayahon na ko. Mas may sa tingaling malayo ko. Aron sa ingon, nakaton siya sa pagpakabuhi nga mga ginusara. Abi ko pa og pinangga nimo ang imong manghut. Yes, pinangga ko siya. Og dili na ko siya pasagdan. Kadiyat lang. Siguro kang di nakagustong muuli? Dili na. Mana na. Bunga na sa imong frustrations. Namasin ang kuwara nga sa akong pagpalayo. Maalim ang samading akong dugan. Oh, corny. Oh, para ni mo korne. Pero para nako maunay tinuod. Ay, kanimo Herbert. Seryoso lang ka. Muna na resulta sa tao nga kon mahigugma, seryoso ra kaayo. Di man taon ka pareha sa nang uban, uy, nga okay lang. Naman gani uban diha nga magpuli-puli lag uyab. Say puli-puli. Yes, naay uban diha, upat sila, magparis-paris, magkuyog sila, duha ka parisan. Pulos man nag-uyab, magkuyog sila. Pero human, mag-ilis og uyab. Unsa? Muna ilang giingon, sharing and taste the other menu. O di mahimo na ako, di na mahimo na ako. Hindi ko ana ara. Mauna diha, seryoso ra kaayo ka. Dili ko parehas ng uban nga. Kita ko ba, lain-lain og karon lawa lain mo bantay. Sunod lain mo bantay. Di kay labtano di mo, uy. Dili ko ana, ngilan ko ana. Ngilanan Uso ko man ana. na ron. Magpailog. Uyab. Di mahimo na ako eh. Herbert, Di ko gusto ng sharer, kundi owner. Owner ko, owner. di sad ka renter. Gusto gid ka nga owner. Owner lagi, owner lagi. Mao ni akong gusto, di ko anang renter, di ko anang sharer. Ana, kun mo na imong style, ang mahitabo, mahimo kang martyr. Martir. Anong kasulti man kang mahimo kong martir? Tungod kay anang style ano, mag-antos ka. Kay abi di mo Herbert, karong panahon na, tagsa ka na lang makakita og babae nga serious. Ang kadaghanan, muduwa og laing team. Mao ba? Yes. Di na makontento ang uban. Nagmahay. Ang uban, ugmahay, nga naman. Nagmahay ang uban tungod kay wa maayo pagkabahig ni Lord. Ang uban kuno nangahalin. Ang uban nahabilin. Ug ang uban nagbalhin-balhin. Murag, ubay-ubay na nagbalin-balin, no? Mao ba? Unya, ikaw pa, lalaki ka. Mas bintaha ang lalaki ug mo'y magbalhin-balhin. Nung ka sa babae, di ba? Bitaw sa no? Unya, ikaw, seryoso kay ka. Oy, pasag di na sila mangitaglain, oy. Pangita sa dugi mo. Okay. So, ayan ako. Good. Okay, hapit na tamo larga, oh. Mao ba? Ginoo ko'y taon. Nga naman ko, inanguros ka man. Pero merong sakay na ko karoplano taon eh. Gikuyawan ka. Natural. Kuyawan ganitang sakay nagbarko nga naalas laod. Aeroplano pa ka nga. Purting taasa to atas panganon. Simbag kong mabiriya. Zero balance ang kinabuhi ta. Aw, ampo, Herbert. Oh, saan naman? Magbuwag-buwag ta o kuyugan di kapag adto sa mall. Aton, mukuha kang maris. Unya na lang. Layo pang oras.
Unya, sige magkagunitan na imong cellphone. Sige mag-text. Ay, kung na nga si Maris na. Jote pa gani siya ron. Dili si Maris nga akong gitiksan. Uy, lain na pud na. Dili. Si Manang Herbert ang akong gitiksan. Amo ba? Ya, unsa naman? Nag-text na kung asa siya paingon. Wa, bay Rudy. Ha? Wa? Uy, di saad man to siya nga mo text siya ug asa siya. Wa, bay. Uy. Mo ba? Basin, oh, nadayon ba ka? Nadayon gitingali. Pero, nganong man siya mag-text be? O sa katarungan? Ambot laga. Paitang manoy, oy. Ngano kang wa man siya nag-text na ako? May kasuko baka siya na ako? Mulandig na ta. Ginoo ko. Uy, noon sa mga kauy ni Piyong maguni mong mga mata. Pasag lang ko. Mas lang. Dili ka ni mapangka. Yabag ka? Hello, sir? Hello, Ara. Nanang usugat ninyo, ha? Plate number XZY578. Yes, sir. Ikaw na'y bahala diha, Ara. Pisalig ko mo. Okay, sir. Dali na, mga naog na ta. Anha ta ng maong pension house. Anha ta mo abot diha. Okay. Kining maong sakyanan. Asa ni? Ma'am, inyo ng service, ma'am? Oh, salamat. Ikaw mo driver. Yes, ma'am. Okay. Ako lang ni igarahe din, ma'am. Kung unsa ka ni, tawag lang ang guarding pension house. Okay, but tagaay ko sa imong contact number. Yes, ma'am. Okay, ipahimutang imong mga butang diha. Usara ta ka kwarto? Yes, usara ka kwarto. Pero double bed man. Nga naman kahadlo ka? Dagko man sad na good. Oh, tino, dagko ning bed ni. Okay. Ay kog ingna nga, mangita pa kaglaing kwarto. Oh. Usara man ka kwarto? O, di usa lang ka kwarto gamiton. Okay. Abi ko wag mahadlo ka lang gihapon ako. Ha? Mudagan na ba ka o makakita kang mag-naked? Ara. Daga na kayong text. Gika ni RJ. Manoy. Wala lagi ka ng text. Kung kaasa na karon. Please reply, Manoy. RJ, kung nahibaw ka pa lang. Di lang ko makamahay ni mo. Dili lang dong. Bay, na nag-text. Basin og si Kuya Herbert na. Tumaga. Siya gipay. Okay ra ko. Don't worry. Oh, nya, sumpay. Say sumpay. Maurto. Uy! Wani mo pangutan akong asa siya dapita? Unsa man siya? Asa siya? Luzon, Mindanao, o sa Bisaya? Basla na ko. Di na ko siya ang sultihan sa tinuod kung asa kong dapita. Busy man? Imong uyabang nag-text? Sa uyab, ibaw, sa nga wa antay uyab. Oo, kinsa man din na. Ako manghod. Si text, kung kaasa na ko. Unya? Gimingaw na. Okay. Kung makapahuway na ka, manlakaw ta. Oh, asa man ta? Manuroy. Suruyo na to ang palibot. Hmm? Kinahanglan niya mahibaw ta sa training atong naabtan niya dapit. Kay wata mahibaw, ug doon emergency. Mahibaw ta og asa ta paingon. Oh, may punto sa kanya. Unsa man, gigutom ka? Mag-snack ta. Ayaw lang eh. Naunsa man ka, uy. Kaon. Total, di man ni atong gasto ba? Nag-order na ko. Og sa di madugay, ihaton na tong sandwiches. Ingon man, pineapple juice.
Oh, nibawas na. Si Manoy. Di ako sa Manila. Manila? Uy, asa mo Santa Pitas, Manila eh. Pagkadako, diba, ng Manila. Mauray ang text. Manila siya. Sus, simple na eh. Tawgi! Hagbay ra kong tinawag. Di mo tubag. Oh, nga naman. Nasuko siya nimo? Ambot lang. Nagkalalis ba mo, ha? Wag yun bayro di. Sukad masukad. Wag yun bay maglalis ni Manoy. Nan, anong dili man kanya tubagon? Nagpaabot na si RJ na ko. Magdali ko. Kinsa man yung number? Hello? Hello? Hello, Kinsa ni? magmalipayon ka. Kinsa ni? Ayaw pahilakas si RJ. Pangkaas ka. Herbert? Ikaw ba? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.